Miabot hangtod sa Padre Gomez Street ang linya sa mga nisulod sa Davao City Rojas Night Market kagabi human kini subling giablihan kagahapong adlaw Marso 24, 2022. Sa interview sa DXDC RMN Davao kang Police Colonel Alberto Lupaz ang direktor sa Davao City Police Office kun DCPO gibutyag niini nga nagpatuman sila og one entrance one exit policy diin ang entrada nga bahin ana atubangan sa Marco Polo Hotel. Mato ni Lupaz nga hapsay ug malinawon ang unang adlaw sa pag-reopen sa Rojas Night Market. Apan padayon ni ining panawagan sa publiko ang pagsunod sa health protocol nga pagsuot og face mask ug paglikay sa pagdala sa mga gidili sulod sa area. Giklaro sa police official nga dili requirement ang COVID-19 vaccination card sa mosulod nga individual, gawas lang sa pag-check sa ilang bag sa entrance asa himuon ang inspeksyon. Well, everybody is welcome to visit night markets. Fair warning lang na bawal yung magdala ng backpack at saka jacket, no? Isa pa, kailangan may face mask sila. So hindi talaga namin papasukin yung walang face mask. Atol sa pag-reopen sa Rojas Night Market kagabi, nagpahigayon usab og concert ang DCPO personnel paghatag og kalingawan sa mga nibisita sa lugar. Abli ang Rojas Night Market gikan alas 5 sa hapon hangtod alas 12 sa tungang gabi, gikan Lunes hangtod Domingo. Alang ni atong buot musuroy para mukaon, mangukay, magpicture o mag-relax pinaagi sa pagpahilot. Kasama mo sa balita og serbisyo publiko, Radyoman Kirby Manzon, Tatak RMN.